Ganong dili man ta makakita, kay gikubalan naman ang atong mga hunahuna o kasing-kasing. Mayong adlaw mga igsuon, kini si Father Bombit, kasamtangang vocation director sa mga Redemptorist ug karon aniya sa Sugbo na destino. Uban kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Sa panahon ni Jesus, ang maging buta ilang giila nga usa ka silot sa kahitaasan. Mao ingon dayon sila, tingali nakasala ang kanang tawhana ug ang iyang mga ginikanan. Ka-harsh sad sa Ginoo kung mauna, no? Syempre, dili jud ni mao ang Ginoo nga gipaila kanato ni Jesus. Ang Ginoo maluluy-on ug mahigugmaon. Mausad kana ang pagtulun-an sa atong simbahan. Apan tinuod sad nga naay pagkabuta nga makadala sad nato sa pagpakasala. Sama nga kung kita magpabilin diha sa sala, mahilayo kita sa Ginoo nga mao ang kahayag sa atong kinabuhi. Bisag makakita ang atong mga mata, apan atong gisiradhan ang atong mga kasing-kasing. Susama gihapon kini sa pagkabuta sa espiritual nga kinabuhi. Dili na kita makaila sa mga kabus o sa mga sinikmahan sa kapalaran. Dili na usab kita makaila sa pagkaalaot sa korupsyon sa gobyerno nga nagdala sa kadaghanan sa mga kabus nga magpabiling kabus sa kanunay, kay sila man ang magbayad sa kapalpakan sa mga naa sa gahom. Ang lantarang pagpamalit sa butos nahimo na lang normal nga pagdawat og ayuda kunuhay. Ganong dili man ta makakita, kay gikubalan naman ang atong mga hunahuna og kasing-kasing. Hoy, igsuon, usara jud ang di ganahan ni Jesus kanang magpakaaron ingnon ug dili matidud-anon. Mao nga hagit sa atong ebanghelyo nga importante jud mudangop ta kang Jesus nga adunay mapaubsanon nga kasing-kasing sama sa usa ka buta nga gidala kaniya sa Betsaida. Diha lang ta makakita og kahayag sa atong kinabuhi ug magpaningkamot ta gawaklion ang dili nato maayong binuhatan nga nagpaulipon sa kadaghanan. Amen. Uy mga batan-on, karong Sabado na, February 22, ang Vocation Jamboree 2025 sa University of San Carlos Downtown Campus. Ayon na pangitag science, register na mo, walk-in, aron musamot pagyud ang inyong kalipay. Tambong baya mo ha?